na. Ligo na kay pati na to. Anong di mo ka maligo? Ka pati. Maligo. Sige na, ligo na. Lagi ko maligo. Udto na kayo kay mali ka kasi eskwelahan. Lagi ko maligo. Sige na, sige na, sige na, ligo na kay. Udto na kayo diri na, ligo na, ligo na, ligo na ko. Ora pa dili ko. Di lagi dili dili na ligo na. Dili udto na kayo dong. Klase na mo dong alas 7 na Lagi kape. ko maligo. Anong madlok ka maligo? Wato ka eskwelahan mo kay ligo. Siya na lang. Sa katugnaw. Tugnaw ba nga dili man tugnaw sige na dong kay udto na kayo alas 7 na kape. Maligo. Pila na kadlaw gapo wa kay ligo ato mo sa adlaw wa kay ligo hantod karon di sa kamaliko mo eskwela ka di kamaliko. Sige na ligo na ligo na. Bahala ka. Ligo na ba ligo na. Ligo na. Dili na jud. Ligo na ligo na ligo na ligo na ligo na. Ligo na ligo na dili. Dili ligo na ba? Di lagi ko maligo lagi. Dali na dong kay udto na kay taon dong sige. Sige na. Ligo na ligo na ligo na. Katugnaw. Sige na sige na nabasa na ka. Sige na ligo na ligo na. Sige na sige na sige na. Sige na, sige na. Sige na ba, ligo na. Ligo na, ligo na. Dali na, ligo na. Kay Unto na kayo. Mag-adaw na kung paano naman rin. Ara, tara. Sige na, ligo na. Katugnaw ra ba? Sus, paita mo na. Kadingon na mo ka. Ligo na, ligo na. Sige na, ligo na niya ba? Lagi ko. Para mukhaon na. Patay ka ron kay pado. Batang ka alas 8 ron. Tiguhon yung di ka ron di ka tiwa sa ligo. Hindi lagi ko. Sige na, ligo na, ligo na. Basa na ka, o, di gihapon ka. Lapi naman mo kandingon na, ay. Tugnaw lagi kayo. Buwa lagi ng tugnaw, hindi ko magligo. Sige na, ligo na, ligo na. Tanawa ng uso. Wow, hamis kay ka pa, ha? Ay nagpangutana, shh. Wanay daghag storya, dayali diri. Sabak da dibi, sabak da dibi, sabak da dibi.